Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigo Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Nahimo ng tropical depression ang low pressure area. 35 na ang patay sa ulan ug baha sa Mindanao. Apektado na sa frost ang 5 ka lungsod sa Benguet. O gipasusi sa mayor ang status sa tulo ka langyaw didto sa Zamboanga City. Nahimo ng tropical depression ang low pressure area. Ginganlan kini sa Pag-asa ug Agaton. Aduna nay mga dapit sa Mindanao nga gibutang ubos sa storm signal number 1. Adto ta sa Solar Weather Center alang sa latest sa dagan sa panahon uban ni Pat Fernandez. Pat? Medyo matod sa Pag-asa, nahimo ng tropical depression ang low pressure area o gingalanan na kinig Agaton. Nasigbatahan ang tropical depression Agaton 260 kilometers southeast sa Giwan, Eastern Samar. Doon na kinig kusgon nga 55 kilometers per hour hadul sa tunga-tunga sa tropical depression. Hinay kaayo, kining nag-irog sa southwest direction pinaagi lang sa 5 kilometers per hour. Medyo paubos ang direksyon sa Tropical Depression Agaton inay Musaka. Ug masabuntag, gipaabot nga na ang Tropical Depression Agaton 40 kilometers east sa Hinatuan, Surigao del Sur. Karong Domingo, ana kini sa northeast sa Davao City. Ug karong Lunes, ana kini 45 kilometers northwest sa General Santos City. Ana karon ubos sa Public Storm Warning Signal number 1 ang mga probinsya sa Surigao del Norte. Lakip na ang Siargao Island. Signal number 1 sabi sa Surigao del Sur, Dinagat Province, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao Oriental ug Compostela Valley. Sigon sabi sa Pag-asa, mapaabot sab ang kasarangan ngadto sa kusog nga pag-ulan ug thunderstorms sa eastern ug sa central Visayas. Sa Visayas ulanon ang Borongan ug dunay thunderstorms sa Dumaguete, Tagbilaran, Iloilo, Tacloban ug sa Metro Cebu. Sa Metro Cebu ulanon nga dunay thunderstorms sa Sinulog weekend musa alang sa mga potambong sa Fiesta Señor ugma ug sa Domingo pagandam na sa inyong mga payong. Ug sa Mindanao ulanong gihapon ang Cotabato ug Butuan ug dunay thunderstorms sa General Santos City, Cagayan de Oro, Zamboanga ug sa Metro Davao. Sa Metro Davao ulanong gihapon nga dunay thunderstorms gikan karong weekend hangtod na sunod semana. Mao kadto ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo Medyo. Daghang salamat, Pat Fernandez. Misa ka na ngadto sa 34 ang nangamatay tungod sa landslides o pagbaha dito sa Mindanao dala sa low pressure area. Gitaho sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga gawas sa nangamatay, 65 katawo ang naangol og 7 ang pabiling gipangita kun missing. Matod sa NDRRMC, dili menos sa 460,000 katawo ang apektado dito sa mga rehiyon 10, 11 ug Caraga. 14 katulay ang nangaguba o 44 kadalan ang nadaot tungod sa grabing ulan. Sa Northern Mindanao, gitaho ang ikatulong namatay tungod sa daotang panahon dala sa low pressure area. Mauna kini ang ika-35 nga namatay sa Mindanao sukad mibundak ang kusog nga ulan sa dapit. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, ang ikatulong namatay mawang usa ka 10 anyos nga batang lalaki na lumos ang biktimang si Mark Daryl Katian sa Ipunan River, Cagayan de Oro, kagahapon sa buntag. Sukat pa kagahapon gipangita ang bata sa iyang mga paryente. Ang pakita na kagahinang buntag dito sa Barangay Bayabas, Dakbayan. Si Katian may unang namatay sa Misamis Oriental area, samtang ang duha ka casualty sa rehiyon dito mahitabo sa Misamis Occidental. Menchu, wala pa matala sa NDRRMC ang pagkamatay ni Katian. Busa matawag na ang bata mauna ang ika-35 na namatay tungod sa grabeng ulan sa Mindanao dala sa low pressure area. Ang 9 anyos na batang lalaki sa gitahong na lumos sa Taguluan River, Mercedes padayong pagpatuta o ginabalaan ang tayo sa kini. Mas nadaghan ka ng mga dagan og tulay nga sa Northern Mindanao nga dili kaagian. Nahulga sa karon ang mga mulupyo sa Santa Ana, Maritbog sa Bukidnon Province, ang isolate naman sa landslide sa main road padulong sa Taguluan, Misamis Oriental. Gamit ng maunggalan alang sa pag-transport ng mga vegetables o ubang commodities. Nangayon na ugtabang ang mga local government officials sa Malitbog gikan sa silingang probinsya sa Misamis Oriental
aron mapugnan ang dugang pagdahili sa yuta. Laing duha ka tulay sa Misamis Oriental naguba usab anaa kini sa mga lungsod sa Alubihid ug El Salvador. Padayon sab nga gihulga sa baha ang mga ubos nga bahin sa rehiyon. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Ginudahan nga ang tab-ang nga tubig nga misagol sa Puhada Bay sa Mati City, Davao Oriental mao'y hinungdan sa fish kill sa dapit. Matud ni BFAR 11 Director Fatima Idris, ang dakong bulog sa freshwater nga mipadulong sa dagat nakaapekto sa salinity kung giparaton sa dagat ug nakaapekto sa water temperature sa Puhada Bay. Kini may sangpot sa pagkamatay sa mga isda, ilabi na sa mga gagmayng isda. Ang fish kill nahitabo taliwala sa pag-igo sa low pressure area sa Mindanao nga misangpot sa grabing baha ug landslides. Ang fish kill nahitabo sa Purok Guangguang, kilid sa Puhada Bay, diin adunay mga fish cages. Gibana-bana nga 20,000 ka isda ang nangamatay. Matud ni Idris, mikuha na sila og samples aron katun-an ang hinungdan sa fish kill. Una nang mipahimangno ang mga otoridad sa publiko sa dili pagkaon sa mga patayng isda tungod kay wala pa maklaro ang hinungdan sa pagkamatay niini. Nakigtagbo na si Mati City Mayor Carlo Rabat sa mga BFAR officials aron pagtino unsay matabang sa apektadong mananagat. Atong kumustahon ang aktual nga kahimtang karon sa panahon dito sa Davao Region, pinaagi ni Ben Tashorna. Ben? Menchu, sa unang higayon sukad sa miaging semana, misubang na ang adlaw din sa Southern Mindanao karong adlaw. Hinuon aduna pay mga reports kalabot sa panagsang pag-ulan sa ubang areas. Apan kadaghanan nakakita na sa Bidlisiyo sa adlaw. Kagabi dihay hinay nga ulan sa ubang area sa Davao City nga misangpot sa pagbaha sa kadalanan. Apan anaa na hinuon sa normal levels ang mga sapa sa dakbayan. Sa Davao Oriental, si Governor Corazon Malanyaon mibutyag nga gikinahanglan karon ang massive ug permanent relocation sa libuan ka molupyo sa lalawigan nga naapektuhan sa daotang panahon sukad pa sa bagyong Pablo niadtong 2012. Matod sa gobernador, dili kini mahimo kun walay tabang gikan sa national government. Matod sa gobernador, gikinahanglan ang dinaliang relocation sa mga molupyo kinsa na sa mga hazardous areas. Nabalaka si Malanyaon nga subling maigo ang probinsya sa mga landslides o pagbaha sa umaabot nga panahon. Gihangton sa gobernador nga daghan pang lugar ang wala mahatagi og tabang sa kagamhanan. Kini tungod kay dili maabot sa panabang gumikan sa pagkaguba sa mga tulay o sa mga landslides. Matod ni Malanyaon, maabot lang ang mga dapit pinaagi sa pagbaktas o kaha magsakay sa kabayo. Og sa latest weather conditions sa probinsya sa Davao Oriental ug Compostela Valley, bisan og nahimutang na sa signal number 1 ang duha ka probinsya, nagpabiling maayo ang panahon didto karon. Matod pa sa mga residente na atong nakahinabi baguhay lang, sunny weather pa sa pagkakaron didto. Menchu. Okay, daghang salamat, Ben Tashorna. Ben Tashorna reporting gikan Davao City. Pipila ka mga flights ang gi-cancel tungod sa daotang panahon sa Mindanao. Kanselado ang flight sa Cebu Pacific gikan og padulong sa Cagayan de Oro ngadto sa Manila ug Davao. Kanselado sab ang flights gikan og paingon sa Sugbo ug Surigao. Gi-cancel sab ang flight sa PAL Express gikan og paingon sa Cagayan de Oro ug sa Kauluhan tungod sab sa daotang panahon. 5 na kalungsod sa Benguet Province diin ang mga utanon apektado na sa frost dala sa grabing kabugnaw sa panahon. Gitino sa frost monitoring team sa Department of Agriculture nga midaghan ang mga frost affected areas sa lalawigan, ilabi na sa elevated areas samtang padayong mius-us ang temperatura ngadto sa 8 to 9 degrees Celsius. Ang ikaduhang labing ubos nga temperatura gitaho kagahapon ug anaa sa 9.9 degrees Celsius. Ang labing bugnaw karong tuiga anaa sa 9.6 degrees Celsius nga na-record ni adtong Domingo, Enero 12. Gitaho sa mga mag-uuma sa mga lungsod sa Atok, Kibungan, Tuba, Bauco ug Bokod sa Benguet Province nga ang frost incidence sa dapit miapekto sa 3.9 hectares ngadto na sa 10 hectares. Sagad niini anaa sa bakilid nga bahin. Hinuon matud ni DA Cordillera Regional Director Marilyn Santa Catalina, matawag pa nga minimal ang danyo sa frost tungod kay wala pa kini kalapas sa 5% sa total vegetable production area sa Benguet. Ang lalawigan maoy labing dako nga producer sa semi-temperate vegetables sa nasod. Mga apektadong utanon naglakip sa cabbage, potatoes, wombok o Chinese pechay o zucchini.
Usa ka tuig na ang nakalabay human masangad ang USS Guardian didto sa Tubataha Reef. Apan hangtod karon wala pa kabayri sa US ang damages niini. Hinuon gipasabot sa US Embassy sa Manila nga wala pa usab formal nga naningil ang Philippine government ngadto sa United States government alang sa damages. Base sa computation sa Tubataha Management Office, ang US government kinahanglan mobayad og dili mo menos sa 58 million pesos. Gipasabot sa Malacañang nga nalangan ang pagsangat sa claims tungod sa petition for writ of kalikasan nga gipasaka sa mga cause-oriented groups o sa mga Catholic bishops. But to date, we've not yet received a request for compensation from the Department of Foreign Affairs. That's the agency we were told would be submitting the official claim on behalf of the Philippines. When we do receive one, we will act on it expeditiously. After the U.S. government signified its willingness to pay compensation for the damage to the Tubataha Reef as required by law, a writ of kalikasan was issued, requiring submissions to the Supreme Court, thereby resulting in the deferment of the resolution of the compensation issue. Sa among pagbalik, lagmit dunay bag-ong konstitusyon ang Egypt. Kining balita ug uban pa sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Mga balita gawa sa nasod uban ni Luigi Flores. Nangayo ang United Nations ug ang mga giingong biktima sa sexual abuse sa kaparian ug mas lapat nga transparency gikan sa Vatican. Kini human ang usa ka support group mipasangil nga gitabunan sa Vatican ang mga pari nga giingong nalambigit sa sexual abuse. Ang Survivors Network of Those Abused by Priests kun SNAP miingon nga dili paigo ang tubag sa Vatican ngadto sa mga biktima sa giingong sexual abuse sa mga pari atol sa session sa UN sa Geneva, Switzerland. Matod ni SNAP President Barbara Blaine, kahibulungan ang gihimo sa Vatican nga itugyan ngadto sa kanasuran ang pagtaral sa kadagkuan sa simbahan nga giingong nalambigit sa sexual abuse cases sa Amerika, Europe ug Australia. Gipasangin lansab sa mga biktima ang mga obispo nga mobalhin lang sa mga pari nga gilambigit sa sexual abuse aron makalikay sa kaso. Gihimaka kini sa Vatican. Matod sa kadagkuan sa simbahang Katoliko, mi-issue sila og klaro nga guidelines sa pagpanalipod sa mga bata gikan sa abusadong mga pari. Niadtong miaging bulan, gimando ni Pope Francis ang pag-umulog sa ka-team nga mususi sa sexual abuse sa mga pari ngadto sa mga menor de edad sa tibuok kalibutan. Sa Egypt, lagmit dunay bag-ong constitution ang nasod. Kini human gipagawas ang unofficial results sa referendum nga mipakitang giaprobahan na kini sa kadaghanan sa Egyptians. Ang bag-ong constitution posibleng makapadaog ni Army Chief General Abdel Fattah al-Sisi kung mudagan siya isip presidente. Gipaabot nga ipagawas ang opisyal nga resulta sa referendum ugma. Ang bag-ong constitution gisuportaan sa gibadabanang 90% sa mga Egyptians. Nakita nga buod sa mga Egyptian nga ma-stabilize ang nasod, human napiang ang ilang ekonomiya ug diin daghan ang nangamatay tungod sa panagbangi sa Muslim Brotherhood ug sa militar sa Egypt. Apan matod sa ubang mga politiko, daghan ang yes votes tungod kay wala moapil ang mga Islamist parties nga mi-boycott sa referendum. Di paabot sab nga ipagawas ang petsa sa piniliay sa Egypt, diin sisisilang ang giisip nga seryoso nga kandidato. Ug lagmit mamahimong labing popular nga tourist destination sa kalibutan ang London. Kini human misulbong ngadto sa 20% ang mibisita sa London niadtong summer sa miaging tuig. Matod sa official data, mga 5 million ka turista ang mibisita sa London gikan sa Hulyo hangtod na sa Setyembre sa miaging tuig. Kini mas taas og 19% niadtong summer 2012 dihang gipahigayon ang Olympics sa syudad. Matod sa mga tourism experts, posibleng moabot og 16 million ang mobisita sa London, mas daghan kaysa sa Paris ug New York. Gituohang hinungdan sa pagdaghan sa turista ang balita bahin sa anak nila ni Prince William ug Kate, ang daog ni Andy Murray sa Wimbledon sa miaging tuig ug ang ubang mga exhibits. Gidayeg sa Deputy Mayor for Business and Enterprise sa London ang syudad tungod kay midaghan ang turista human sa Olympic Games. Luigi Flores, Solar News. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu ug Sunstar Super Balita, nangasangad ang tulo ka barko sa kadagatan sa Sugbo ug Bohol tungod sa kadako sa balod dala sa low pressure area.
Og sa Cebu Daily News, gibutyag sa Maritime Industry Authority nga andam na ang tanan alang sa fluvial procession sa kadagatan sa Sugbo, ugma. Gibutyag sa United Nations nga dili makiangayon ang pag-apod-apod sa hinabang ngadto sa mga biktima sa bagyong Yolanda, samtang pabiling nagsalig ang mga biktima sa humanitarian aid. Matod ni United Nations Undersecretary for Humanitarian Affairs Valerie Amos, 20% lang sa funding ang gigamit alang sa tools ug materials alang sa pagtukod og balik sa mga panimalay. Dugang ni Amos, pabilin gihapong wala makadawat ang kadaghanan sa hinabang nga gikinahanglan sa mga biktima. Kini bisag daghan ang hinabang nga gikan sa international community. Gibutyag sab ni Amos nga sa musunod nga mga bulan, tutukan sa humanitarian community ang long-term na rehabilitation and recovery efforts. Atuan na sa simbahan sa St. Joseph Parish sa Mandaue City ang imahen sa Senyor Santo Niño human sa gihimong traslasyon kaganinang buntag. Agi kini og pangandam sa fluvial procession ugma sa Mactan Channel. Dugang detalye pinaagi ni Twini Malinaw. Twini, Senyor. Mensyo na balhin na ang mga imahen sa Santo Niño ug Our Lady of Guadalupe ngadto sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue City. Kini human sa 3 ka oras nga traslasyon nga naghatod sa imahen gikan sa Cebu City padulong sa syudad sa Mandaue. Daghan sa mga Katoliko ug deboto ang nagpaabot daplin sa dalan aron pagsudong sa imahen sa Senyor sukad pa alas 7 kaganinang buntag. Ang pagbalhin sa duha ka imahen mao'y pangandam sa fluvial procession sa yuugma sa buntag subay sa Mactan Channel. Iprosesyon sa kadagatan ang duha ka imahen padulong sa Pier 1 sa Cebu City ug dadon balik sa Basilica del Santo Niño alang sa naandang reenactment sa 11 baptism kun bunyag sa nasud. Mensyo adunay light ngadto sa moderate nga pag-ulan kaganinang buntag dinhi sa Subo. Matud sa Mactan Weather Station sa Pag-asa, tungod kini sa hanging amihan dala sa pag-isa sa signal number 1 nunod sa tropical depression didto sa Eastern Samar. Matud ni Alfredo Kiblat sa Pag-asa, ang tropical depression agaton moagi sa habagatang bahin sa Visayas ug sa amihanang bahin sa Mindanao. Mensyo. Salamat, Twini Malinaw, reporting gikan Cebu City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, nagpadayon ang street dancing atol sa Pasalamat Festival sa Pagadian City. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gibutyag ni Davao City Administrator Melchor Kitain nga i-revamp ang mga opisyal sa Office of the City Building Official. Sa Bandera Mindanao, gitudlo na ang ikatulong huwes alang sa husay sa Maguindanao Massacre. Ani asab ang front pages sa Mindanao Daily sa nagkalain-laing bahin sa Mindanao. Sa Northern Mindanao, duha ang patay ug usa ang missing sa rehiyon tungod sa low pressure area. Sa Caraga, kapin na sa 140,000 katao sa Caraga Region ang apektado sa pag-ulan dala sa low pressure area. Ug sa Davao, gitayog og duha ka linog ang Davao Region kagahapon. Giauhag ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco ang Immigration Office sa Dakbayan sa pagsusi sa status sa duha ka Iranian ug usa ka Lebanese national kinsa nakakita og lalis sa miaging semana. Nag-atubang ang mga langyaw og sumbong nga grave coercion human nila gikalalis ang mga pulis, ang city licensing officer ug bisan mga sakop sa media. Kini nahitabo human mitubag ang kapulisan sa reklamo sa tinugyanan sa usa ka ospital batok sa patigayon sa mga langyaw. Ang mga langyaw nagnegosyo og karinderya apan expired na ang business permit. Gipasanginlan ang mga langyaw nga miharas sa mga tinugyanan sa City Hall ug mga sakop sa media kinsa nag-cover sa hitabo. Giusbawan ang budget sa Department of Public Works and Highways sa Rehiyon 9 alang karong tuiga. Gikan sa 629 million pesos sa miaging tuig, ang budget karong tuiga ana-ana sa 755 million pesos. 365 million pesos niini alang sa mga proyekto nga ipatuman sa DPWH Regional Office samtang ang nabiling 410 million pesos ipatuman sa District Office sa Pagadian City. Lakip sa gamitan sa pondo, mao ang pagpalapad sa Barangay Balangasan Bridge sa Pagadian City.
Nagpadayon karon ng street dancing competition sa Pasalamat Festival sa Pagadian City. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Jong Kadjon. Jong? Yes, Mencho, gisugdan alas 8 kaganihang buntag ang street dancing competition sa Pasalamat Festival din sa Pagadian City, subay sa kadalanan sa syudad. Alas 5 pa lang sa buntag, sarado na ang mga dalan nga mao'y ruta sa street dancing. Gisugdan kini sa City Plaza Luz ug matapos sa City Gymnasium. Giapila ang street dancing sa 54 ka mga barangay nga girepresentahan sa mga high school. Libuan ang nisaksi sa street dancing nga milungtad sa tibok adlaw karong adlaw. Usa sa main event ang street dancing competition sa Pasalamat Festival. Aduna kini duha ka kategorya ang ritual o street dance. Giabisuhan sa kapulisan ang katawhan sa dili pagdala og backpack aron mutan o kun mutanaw sa competition aron dili masita sa kapulisan subay sa gibatuman nga security measures. Ang Pasalamat Festival subay sab sa kapistahan sa Pagadian alang sa patron nini ang Senior Santo Niño nga sulugong usab matag ikatulong Domingo sa Enero. Mencho? Daghang salamat, Jong Kadjon, reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.